At tuon ako ni be murag ay tan-aw ni ba nga din ako masabtan. Sige be, tuon ako be. Bro. Bro, unsa na imong gitan-aw dia, bro? Kanto lagi yan, naglibog ko kung unsa na siya. Asa gudi agud? Kato ko doon sa babaw. Ay, kato. Murag lupad-lupad man na siya, bro. Ay dili, kato ba? Adlaw ba na siya o bulan? Bulan nga. Kuan na, brad, oy. Kuan ba? Ay, murag adlaw na, oy. Adlaw na sa imuha, murag. Adlaw lagi. Bulan lagi na, Brad. Adlaw lagi. Adlaw lagi na, bro. Oh, klaro kayo adlaw. Ano o siga kayo? Hindi na napadulong mo pangutanan natin kung bakit kabalo ni siya. Sige, sige. Unsa man yung gilalisan niya? Kato ba naglalis mi ano kung unsa na siya bulan ba nagadlaw? Ah. Kana? Ay kun yung gi-appeal sa inyo ang mga kabuang kung unsa nang Buti ka na pangutanon. Di mo mutubag og tarong. Mao lagi. Yagid ba? Eh, ato ning klaruhon kay para mabaliwanagan ta ani ba kung unsa man gyud na adlaw ba nagbulan kay sa kuha adlaw man gyud. Kini isa utan ko lang ko ni bro. Ano mo tanan ako bro kung unsa na sa taas ba bulan ba nag-adlaw? Bulan. Ay, wala ko din ang mautog tauha to. Pangutanan ako, may ayo. Sa man to siya. Oh, naaya man siya nagpadulong ni tarong na maginaw. Ato nang pakungtanon kung unsa ba gina bulan ba nag-adlaw. Sige, Tingnan na po na itong pangutanan ni. okay mo para maliwanagan kita ba kung unsa ba gina siya. Bro, kanang mangutahan na gid ba? Unsa ba gina siya? O kanang adlaw ba ginagbulan? Para maliwanagan gid ba? Unsa ba gina siya mo? Adlaw o bulan na siya? Bulan na bulan. Kanang wa gud klaro kay nga adlaw na siya. Oh. Ambot lang pud ka ha. Wala og kabalong adlaw ba na o bulan kay. Bag ko nang biya diri. Dagan sa itong pangutanan bro. Wa gyud tugan kung unsa gina siya. Oh, good. Ang atong buhaton na may pagmanguli. Ana. May pagkaon Unsa man eh.